Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday magkiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes o pizza 8 na. Buwan sa Abril tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagan ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin kandidato pagka-gobernador sa Sugbo Pambari 4. Wa mo tunga sa buhatan sa NBI 7 human kini gisubpina aron kuhaan og katin-awan labot sa nadawat nga mga donasyon gikan sa unsa man ning maong mga donasyon matud pa. Pagdawat og donasyon sa iyang foundation mga kahigalaan. Straight to the Kay point. matod pa mga higala kini si Pambari 4 doon na ni siya foundation og matod pa ni tabang na ni kaniadto sa mga gigutom o uban pa mga sukit tigpaminaw. Unsa may ngan ini niyang foundation na indeken? O kanus aman niyang foundation ba dugay-dugay naman niyang foundation? So sige na siya tabang-tabang mga higala. Unya nireklamo ni mga kaigalan spam nga unsa ba ning hitabo ang karon mga kaigalan ni dagan sa gobernador kontra mahigalang Governor Gwendolyn Garcia. Medyo karon pa man sa gisusi mahigalan iyang foundation nga ipasusi na kay ngano na nga nidawat o mga donation. Atrik pagtagad doon mahigala na naman ang politika. Sa una ko pa magkamusod sa politika. Di okay lang to imong foundation, ha? Karon mahigalang ni sod na ni bangga sang Governor Gwendolyn Garcia. Giapil po og susi ning iyang foundation mga sukin tigpaminaw. So gipatawag kagahapon sa NBI, wa man no show man mahigala si Pambari 4. Straight to the point. Katanig pagtagad lumuntaga mga kaigalaan, ha. Kay matod pa niya mahigala nga dugay naman nga naa na iyang foundation ug dugay naman ning nitabang si Pambari 4 nganong karon pa man ni mga higala gisusi. Pero matod pa doon naman kuno fans sab lagi nga gikan sa Philippine Navy paingon ngadto sa iyang foundation nga giingong wa kuno'y permit gikan sa DSWD. Straight to the So ato ning subayon mahigala i-explicar nimo ni Pambari 4 kung maka-explicar ni Pambari 4 labot ani kini si Pambari 4 mahigala mo ni ani al kontra karon ni Governor Gwendolyn Garcia pagka-gobernador sa Sugbo mga kahigalaan. Straight to the point. Now ato ni tagag pagtagad mga sukin tigpaminaw kay nagbagulbol ni mahigala nga unsa man ni gigukod naman ni ron. Sa una wa man ni murag baliwa man lang. Mo na giingon mahigala wa pa man kamusod sa politika lagi sa una. Unya kini ni ang nisod na magas politika ron di gukod na. Questiono ning imong foundation. Labi na karon mga higala nga medyo murag nakaarangkada na ning isyu mga kaigalaan ni Presidente Rodrigo Duterte. Nya si Pambari 4 mahigala kay Duterte. Si Governor Gwendolyn Garcia mahigala mibutyag pud siya nga wa man kuno sa gisulti nga mga negative sad batok ni Duterte. Straight to the point. Unya man ta masayod ini mga tawo unsay dagan ini kalakiharon. So mo ni mga higala ang nahitabo. So kung doon na tayo panahon, mas mayo sa siguro nga atong matagag higayon kinis Pambari 4 nga ato mga higalang ma-interview dito sa atong programa.
O ginsab atong patubagon mahigala si Gobernador Gwendolyn Garcia. Wa pa ko ka meet ani Pam Bari 4 siguro in person day. Kita na ba ko ano niya sa personal? Wala pa man ka bisita dito sa Biana no. Sa ato ning nga tagag pagtagad mahigala kay pero siya maoy kuani usa ni sa mga aduna say mga sa YouTube channel niya. Okay, so ato ni tagag pagtagad sa mga sukin tigpaminaw. Mo nang natingala tong uban mga higala nga dugay naman ang foundation ni Pam. Nganong karon pa man na gisusi sa gipasusi. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mga kahigalaan ha. Sa atong pabanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Og point. naunsa man ning hitabo agyod mga sukid tigpaminaw na maging ang politika mga kahigalaan og wa lang ni sa mo dagan og gobernador da okay ra siguro to iyang foundation ha. Dagan mag-gobernador mga higala, gisusi niya foundation og unsa ni. Ato na agi katawa mga sukid tigpaminaw mo nag-expect na lang gyud ka. Once mosud gani ka ng duwa mga sukid tigpaminaw, na uting kayon kayo tama sa ginawa. Unsay mga issues mga higala, lugiton gyud na. Og wa gani ka makitang issue, butangan ka magiging issue. So mo nang imog yung ibansay-bansay imong kaugalingon once mo decide na kang mo anha na ka mo sud na kanang batdapita. Dahala kumbate na ha. Straight to the point. Katanig pagtagad ron mga kaigalaan pero og ato una-unaon sab tan-aw gud nako sa Gobernador Gwendolyn Garcia day lig-on man si Gobernador Gwen. Tanan mayor na aman niya indeken no tanan ko na aman niya so tan-aw ko layo ra kay si Pam Bari 4 no pero kani nga mura og gipatulan niya ni si Pam Bari 4 makaingon sa tayay murag na threaten sa siguro sa Gwen aning kalakihan day indeken. Panalitag pasagdan na niya, sige lang, wara na, layo ra na sa tinuod. Medyo, kuan man, no? Pero kinini ang, iyan ay mga higalang napasusi, o kinsa may nagpasusi, siyempre, ang mga tao may higalang naminaw na to, karon may ingon magyod, di siyempre, lain ang kontra sa politika. Straight to the point. So kini kung gipasagdan lang ni mo nga murag wara kumpiyansa ra kay sa Gobernador Gwen Indaken. Pero sa politika man gud na sa giingon gud nga di gyud kurong kamo kumpiyansa. Kay daghan may na disgrasya ng kumpiyansa. So kini iyang kalaki ron wa gyud kumpiyansa ni mga sukid tigpaminaw. No, daghan tanig pagtagad karon nga buntaga kay unsang tuigan ni iyang kuan ni Pam Bari 4, unsang tuigan ning iyang foundation. Sige naman matod pa sa tunay bawaan although sa ako nag-iingon wa pa kay ko kaila ining Pam Bari 4 in fact wa pa ko ka-meet in person. Matod pa doon na naman ni daghay mga natabangan sad sa iyang foundation. Doon na mga higalay kinini ang mga pagpanghatag ito sa mga kabos matod pa kana ato na nadunggan mga sukin tigpaminaw. Nya karon ni desider man siyang mudagan pagka-gobernador kontra ni Governor Gwen. Now, kung maghisgot tag leaders, medyo way dag-anan spam layo raman mga higala kay wa maging mayor bisag usa siguro sa Pam Bari 4. Pero sa pikas bahin og ang mga tao mura man gud og nisakay ni sa issue karon kan Duterte. Kay kini sa Pam Bari 4 matod pa sa hibaw-an mao ni ang giindusar karon ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. So wata masayod unya og ang mga tao mahigalag unsay mahuna-hunaan. Unsa ni iyang foundation? Simply Share Foundation. Simply Share Foundation Incorporated. SSFI. So natukod ni ang foundation nato pang 2015. O kunya doon na sa mga pangtabangan matod pa sige lang tabang sing tabang. Wala ray na question niya. Karon ni dagan man di question. So ang NBI gyud mahigala maoy ni Subpina kay kinini ang gisumpinahan sa NBI pero wa man no show man kagahapon kay explikahon siya ining iyang foundation mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Una nga ako nakunahuna lang sa gyud ko no. Diri sa DYHP gahapon to be very honest na lang gyud. Si Inday Aida kung ginanday kinini ang ato lang gining atong tabang-tabang ba kita transparent ra ba talis DYHP no wa man gitay problema prebuyag lang kay wa man tay trampas DYHP ug IFM in fact mga taga radyo mo nay buhaton gyud na dunay tabanganan atong ibutang atong GCash number mitabang mo na mo diri pagtabang na mo diri kana mo na nga transparent gyud ko pila may nadawat na o mo na ang atong nadawat na nya human ihatag dito ihap gyud mo ni ang katong gihatag sa mga tawo nahatag gyud no ako ginang Inday Aida mangayo na tag kining permit sa DSWD gid anay kay basig kita poy gukuro niya pohon. Kunya dunay masukot na tong komentaryo niya mingon niya ipagukod po na si
DYHP ngano nang nangayog tabang nga gitabang sa mga tao. Akong giingnan sa Inday Aida gapon day iklaro talang gini day kay basig mapalihat ang pambari 4 ini. Kay duna kunoy mga donasyon didto sa iyang Simple Share Foundation may gisusi ron. Ha? Ato ning klarohon pero kining ato din mga higalas DYHP klaro-klaro basta ganun ato kay transparent pa ning ato mga higala. Kining kang pambari 4 mga sugid di paminaw 2015 sige naman siya dawat og donation ning iyang foundation ya sige tabang 2016 2017 murag wa man lang toy kisaw karon mga higala nga medyo nidaga na siya di na kisaw na gyud ni. Pero maayo pod og makalugar ta ato ning tagaghigayon sa nga atong ma-interview ni si Pambali 4. Basin siguro po dukan kay matrigger naman ita wa man lang kumutagad kay ining isyuhay nanay pero karon og dunay mga pagpanggukod panalitan di ato lang gyud mga higalang mama ito nahibawaan nga gigugukod gyud ni spam ron kay nidaga naman pagka-gobernador kinsa gyud ni spam mga higala ug pa ni mudagan wa araman tani problema. Ha? Pero ato pagpatuwagon sa Governor Gwen para mapatas pod mga kahigalaan ha. Straight to Kay the wa point. magilay mapasanginlan kung gukod ning iyang foundation nga mitabang wa magilay pasinginlan nga gigpagukod sa kontras politika. Ha? Pero di po ta mohatag dai konklusyon anak dayon, mas may pod nga mabati nato ang duha ka habig. So mabati nato mahigala si Pambali 4 nga matud pa mahigala Pro Duterte. Mabati po nato si Governor Gwen. Nga miingon po si Governor Gwen nga wa man po siya mudaot ni Duterte. Kaya tinuray lang bitaw, umta masayod yun indagan sa politika day. Kaya kining, o sa basketball pa, kining bola, lingin man. So, lisod man po kayo kumpiyansaan eh. Basit niya hinuog mo kumpiyansa, delikado man. So, wag yung kumpiyansa mahigala sa natad sa politika. So, tagad-tanig pagtagad rubuntaga mga kaigalaan. So, uban usab din atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the Kaya point. tinuray lang, wala man ko eh. Hunahuna, yung ganit day, wala man ko hunahuna, ano nga, Pambali 4, ano. Pero karon mo unsa man ning kalakihan mo ning dako man ning iyang isyu. So ato siguro ning pangitaag pamaagi tingali pipila ka mga adlaw gikan karon ato sa ning hinabion desto nga si Bianan be kay aron nga ato sa ning ma-meet in person og ato sang mapasulti unsa man iyang mga plano ha unsa man ning iyang pagdagan pagka-gobernador Sugbo. Straight to the Pero para point. mapatas po ta mas may po ato sang mahinabi si Governor Gwen ha para nga mapatas ang atong presentation mga suking tigpabila. Straight to the point. Samtang sa laing bahin sa kauluhan ang Malacañang mikumpirmar nga dunay 11 ka mga opisyal sa gobyerno nga mutambong na sa sunod nga Senate hearing may kalabutan sa pag-aresto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Kay si point. Senator Amy Marcos mibutyag naman nga dunay mga subpina gyud nga ipada mga higala. Nan kung dili ka mutuman sa subpina, medyo delikado kung sa sunod nga mahitabo ana. No? So kanana ang ni-confirm ang Malacañang nga by next hearing kanong Abril 10 adlawng Huwebes mutunga na sila og balik ha didto mahigala sa Senate inquiry. Straight to the So point. pagkakaron mas may na mutunga lang gid mo para mosunod mo sa unsay mga protocol unsay power sa Senate pod kay lisod man kay magka constitutional crisis ta ining kalakiha. Siyempre og di pod mo mutunga si Turim ahat og tunga dito si Marvel og si Jean Fajardo lisod man sad. Nga hinoy mga bugar anak nilang kalakiha dito. Sa tagaan tanig pagtagad rumuntaga mahigala kay mutunga na gyud pero mo invoke lang gihapon matod pa sa executive privilege. Straight to the Ato ni point. tagag pagtagad unsa kay may tabo sa sunod hearing. Unya sa laing bahin ubay-ubay nga mga opisyal sa kapulisan nga bag-ong na-promote sa katungdanan nanumpa didto sa Malacañang. Apil sa na-promote. Nga labihang lipaya gyud mga higala nga na-promote og hugot gyud kayo ang paggalamano nga congratulations mao gayod si General Nicolas Torre. 39 ka mga police officers ang na-promote kagahapon o dito gyud sa Malacañang mahigala isnapi salot gayod si General Torre nga maoy na-promote. Usa sa mga na-promote og daghan gyud ang ipakpak sa ding gitawag ang iya nga sipa kayo General Torre, General Jean Fajardo kana maoy pulis mosunod gyud og order mga sukid tig paminaw. So kadtong uban nga nagunahuna nga kini Torre wa mosunod sa balaod pero tanawa wala nya. Mosunod sa balaod pero na promote man.
Asa man ka, o ikaw may pulis ka, asa man ka, musunod yun sa balaod, nga di ma-promote, o sa musunod, bahala di musunod sa balaod, nga ma-promote. Atong pagtagad rubuntaga mga higala kay doon naman to'y daghang mga kakulian, klaro man kayo sa mga kamera kay uso naman social media karon. Ang balaod nagbutyag man mga higala nga kining rights to counsel na amang gyud na. So Duterte klaro man ingon siya nga ang anak kong abogada mo'y akong lawyer paarion siya. O kana gidinay man na mga kagilaan suwa masunod ang balaod. So kaingon ka nga tanawa story angay ning pasakaga kaso gani kay wa mo sunod ba sa balaod. Pero na-promote man ha. Medyo nalangan-langan tag-discuss ini mga higalang promotion ni General Torre kay daghana ning mga panghitabo oy. Diara ay story ba ganito sa Malacañang no? Saludo sa ni BBM no. Ya lamano no. Mura gyud kinasing-kasing kay pasalamat ni BBM ni Torre. Sige be. Mora sa Major General Nicolas Torre III and family. Muna yung pamilya, no? Dagko na yung mga anak ni Torre. Saludo sa ni BBM, Lamano, no? Yung asawa, Lamano, yung mga anak sad, no? Pulos laki niya mga anak ni Day. Tulo ka mga laki, ha? Snappy pa ba yung story yun, no? O ganang kwan? O to? Nagsulot niya siya puti mahigalang Thank you. Kwan. Okay. Astang ko na. Police Major General Nicolas Torre III and family. Smile na yung story. Dakuha sa smile. Promote God, no? Aha. Ilang gipatungaan si BBM. Story sa pikas nga kilid si yung asawa po sa tuo nga side ni BBM o ang yung mga anak nga mga lalaki nga tulo ka buok. Hay man to kan Jean Fajardo, promote pa po sila. Si General Jean Fajardo mga kagilan. Naba to yung mga picture sa day? Asa man to kan Jean Fajardo na diha. Mo ni ang mga nga-promote mga kagilan. Actually, kuan is kabok si Presidente Bongbong Marcos kagahapon mi butyag sa kuan bag-ong mga na-promote mahigala nga mga pulis nga kinahanglan ko nung kuan sila, mo dawat sila sa mga challenges karong mga panahon na. Asa man ni kini si kuan, asa Jean Fajardo, mo ni Jean Fajardo. Major General Jean Fajardo and family. Saludo ni BBM, isip Commander-in-Chief. Asa man Jean Fajardo, way mga anak nila eh. So kuan na ni, yang ginikanan ni nga kauban. Doon ay mga umangko ni nga maoy kuan, no? Wa say mga sama ni namin yun, Jane Fajardo or wala? Thank you. So wa di mo tawag nga mami ano niya. Kasi katong mga tiya siguro, katong mga tita, mga umangkon. Istorya sa gabay, tawag bibi mo. Hunahon na Police niya. Brigadier General Roy Paren. Hunahon na niya, maiging pagkadako pa si Digong. Balik ka story og si Fajardo kini sa mo ni mga kuan gyud no, mga sikat kay karon no. Ibalik ko tong MC dong be. Okay, sige. Police Major General Nicolas Torre III and family. Manay katore. Iyang asawa, Lamano, iyang mga anak no. Garbo ka sa mahigala sa mao nga promotion no. Ni General Torre. Okay? Picture taking. Okay. So, gikan sa pagka 2-star general to 3-star sa general na. Police Brigadier General Jean Fajardo and family. Jean Fajardo sad. Sunod. So, okay. Dito na sa Malacañang kagahapon. Dapat si BBM mo Jean Fajardo, picture taking na yun. Smile mga higala ha, Jean Fajardo. Thank you. Nakuha ngisi. Asas BBM mo, tangisiha eh.
Thank you. Police Brigadier General Roy Paren. Okay, so muna yung mahigala ang promotions kagahapon nga nitabo dito sa Malacanang, no, sa pag-promote ni mahigala ni Police General Nicolas Torre o ni General Jean Fajardo, mga sukin tigpaminaw. Ubay-ubay ni sila nga mga kuan, no, mga na-promote, pero sila mooy medyo sikat-sikat ini mga na-promote. So first female si Fajardo nga nakakupot na karon mahigala sa rank nga Brigadier General. Brigadier General naman sa daan. Sa may kuan ni. Okay. So, na kuan nang sila. Na premiuhan sila mahigala sa ilang gihimo. Colonel siya before. No, karon saka gyud manghigala, no. Okay. So, of course, dili mahigala sa side ni BBM, ingon gyud niya kini ni ang angayan. Deserve manghigala si Torre o si Jean Fajardo nga ma-promote gayon, no? Labi na nga mo follow gyud og order. Ato lagi katawa mahigala kayo. Medyo nindot kay pagkangisi ni kuan Jean Fajardo, mga sukit tig paminaw, no? Brigadier General Jean Fajardo o kini si Torre. Unsa may kang Torre ranggo karon? Tanawa ko no be. Brigadier General pa to sa primero, karon Major General na. Okay, ang kuan mo ko niya Brigadier General, Major General, Lieutenant General niya General. Mamay sa iyang kuan. So Major General na si Torre, gikan sa pagka Brigadier General, saka siya usa Major General mo, saka pag gani ni sunod ani mga ka-expected ba sa gini ma-promote Torre, kuan gini, labi na mga higala nga matinumanon sa mga mando sa Malacanang. Medyo dali kang ma-promote din, ha, no? So dili na to mga kaigalaan, layo sa posibilidad niya by next niya kuan ani posibleng ma-PNP chief kini, no? Kini si Torre padong ni diha, no, sa pagka PNP chief, labi na mga higala si posibleng ipuli ni siya ni Marbel, kay si Marbel indekin mo retire naman o kining iya mahigalang PNP chief General Romel Marbel, mga higala gi-extend man lang ning iyang termino isip gumikan ining election, but after the election retire na siya, so pulihan siya mahigala og banggiitan sab nga general mahigala nga mao si General Nicolas Torre, Straight to the point. Kini Torre ginoon og mao ni mahimong PNP chief. Medyo kuan gini, astig gini, Pantay gyud mo diha kay dakop gyud sa guaywaran. Kato bitaw kang Duterte may galang warrant sa ICC. Di man to warrant mahigala diri sa atong local courts. Diri sa mga korte na to mahigala, so equivalent pag itong way warrant. Bantay lang gyud mo niya, basta kay kuan. Agi tala ni katawa mahigala, pero garbo kay si General Torre, no? Nining iyang nadawat mahigala nga promotion, ang iyang asawa, iyang mga anak, mo ni iyang mga anak nga iyang giingnan day nga kamong mga anak kay mo kabalaka, dahil daghan ang nisuportar na to. Umato pa niya nga ngano man kuno daghan may magpa-picture niya. Atong paminahon may gala si President Bongbong Marcos sa iyang speech atol ining pag-promote, no, nining mga generals o mga pulis may gala nga na-promote, apil ini si General Nicolas Torre o si General Jean Fajardo. Okay, atong paminahon. Let's hear the message of the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Thank you. Please take your seats. DILG Secretary John Vic Remulla, the Special Assistant to the President, Secretary Anton Lagdameo, Presidential Advisor for Military and Police Affairs, Secretary Roman Felix, and the Philippine National Police Chief Police General Romel Marbil, the newly promoted star rank officers of the PNP, and of course, equally importantly, their families. Ladies and gentlemen, good afternoon. Welcome once again to Malacanang Palace.
We just now have witnessed the oath-taking of 39 star-ranked officers of the Philippine National Police. Each of them have earned this very well-deserved promotion. With that, my sincerest congratulations and a snappy salute to the 4 police lieutenant generals, 11 police major generals, and 24 police brigadier generals. As you don your new badges, remember, you are not only rising in rank, you are also rising in responsibility. You are stepping up into a position that demands no less than the highest standards of ethics, professionalism, and respect for human rights at all times. Always carry in your hearts your oath to our great republic, to faithfully, honestly, and unequivocally uphold and defend our Constitution. Let your actions always be rooted to what is right, what must be done, and what is legally ordered. Perform your duties with utmost dedication, integrity, and accountability, knowing that the trust and confidence placed in you demands your very best. The mantle you now wear carries with it the expectation that you will embody these values in every action, every decision, every mission that you carry out. It is thus incumbent upon you to lead by example. You have been entrusted with a daunting but noble responsibility of leadership, to guide, to discipline, to inspire the men and women under your command. Ensure that all PNP personnel are fulfilling their duties with integrity, competence, and trustworthiness, considering that our police force plays a very significant role to maintain peace and order, protect communities, and to respond in times of calamities. Rest assured, the whole nation and I acknowledge and commend all the hard work that you do. This recognition likewise extends to your families, who have had their fair share of sacrifices to support you in your career and in this noble endeavor. We are all part of a larger mission to create a safer, more just, and more prosperous Philippines. Now, more than ever, the Filipino people have great expectations of you, of us, as their leaders and their protectors. Our people expect a police force that is reliable, responsive, and resolutely committed to protecting the lives of every Filipino. Filipinos expect to live in a safe, fair, and just environment where peace and order are observed while upholding the rights and dignity of all citizens. Let us ensure we all live up to those expectations. We must meet them with every ounce of our strength. We must not falter. We must deliver. The road ahead will not be easy, but this I know. You wear your badge not just on your chest, but in your convictions. There is no greater, more honorable calling than to serve and to protect the country. So let me leave you with this. As newly promoted PNP officials rise up to the complexity of today's challenges, balance the demands of law enforcement while preserving institutional integrity, adhere to human rights, have effective leadership to address multifaceted issues that surround our country today. Let all your actions reflect the core values that we all hold dear. Mas patatagin ang pagiging makadiyos, makabayan, makatao, at makakalikasan. Itaguyod natin ang isang bagong Pilipinas kung saan ramdam ang kapayapaan sa buong kapulungan. At kung saan ang bawat Pilipino ay nabubuhay ng matiwasay, walang takot at may dignidad. Once again, congratulations. We'll move forward together with deeper dedication, keeping the welfare of the Filipino at the heart of all that we do. Maraming salamat. Mabuhay ang Philippine National Police. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Thank you, Mr. President. Straight to the point. Okay, so mo ni may gala ang nahitabo kagahapon no ni mga na-promote kagahapong adlaw mga sukid tigpaminaw. Ubay-ubay ni sila mga higala nga nanay mga general, mga star, mga kagalaan sa ilang dughan. Og matod pa ni PBBM, akong gitikno tong iyang speech mahigala, matod pa niya, you have to wear your badge not just in your chest but with your conviction. Ang ngilngiga mga higalang pagkaistorya ha.
Mayo sa ning speechwriters Malacanang musuwat sa Ginoon Buyag. Ano ingon siya may gala nga, it is incumbent upon you to lead by example. Incumbent upon you nga kinalan nga mo, lead mo, isip pa panag-ingnan. As kangilngiga. O matod pa niya mga higala, let all your actions reflect the core values that we all hold dear. O miingon siya, you are stepping up into a position that demands no less than the highest standards of ethics, professionalism, and respect for human rights at all times. Straight to the point. Niga, sabi ni saya pa mahigala nga imong kanana ang imong posisyon mahigala mo mo demand dili lamang mahigala sa pinakataas nga standard sa ethics, ang professionalism o ang pagrespetar sa tawhanong katungod sa tanang panahon. Ato pa niya? Respect for human rights at all times. Straight to the point. Ngigaw at all times, O niya matod niya, always carry in your hearts your oath to our great republic to faithfully, honestly, and unequivocally uphold and defend our Constitution. Straight to the point. Nas binisaya pa ni, kanunay ninyong dadon sa inyong kasing-kasing ang inyong ipanumpaan alang sa republika nga faithfully day namang matinud-anon honestly matinud-anon honest kagid usab og unequivocally uphold and defend our Constitution. So imong dipinsahan ang ato mahigalang Constitution. Straight to the point. Ngigang pagkasultiha mahigala, no? Anindot kay pagka-istorya mga sukintig paminaw. Sundon gayon ang imong gipanumpaan sa republika o sa Constitution mga sukintig paminaw. Straight to the point. Mura og dako kayong pamalandungon ni Torre kini mahigala nga nasunod ba ka niya ang Constitution o wa mga higala atol sa dakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Pero kini expected yun no? Nga si Torre ma-promote yun. Tagaan sa siya premyo, no? O posible gani nga long overdue na niyang premyo. O sa ka premyo niya pagdakop ni Kibuloy, nga laing premyo sa pagdakop ni Duterte. Posible pa gani nga kani padong man gani mahigalang ma-PNP chief. No, so dili na mahigala kini na promote si Torre expected na. O dakong chance gyud nga siya mao mahimo nga PNP chief sunod. Humani Marbel posible nga siya na may itudlo. Or lahi baka itudlo usa kay basin og junior si Torre mahigala basin og dili pa siya inyon ta bata-bata pa siya ikumparar sa uban but pwede po ninyang latangan ang uban. Mo ni nitabo kanya tunay panahon ni President Joseph Ejercito Estrada. Kana si General Ping Lacson, junior officer pa na. Pero may gusto ni Irap nga himuon niya PNP chief, daghan sag na laktawan oy. So kini story ron gi-promote naman ni Major General naman. Panalitag itudlo ni siya pagka PNP chief. At sa niyang matamakan kadto ang mga lieutenant generals. Pila man ka mga lieutenant generals ana diha, ang bagong gi-promote mahigala pila man. Upat. Ang bagong gi-promote plus katong uban nga mga promoted nandaan kani adto kung sang hitabo ato mahigala, mao toy kwan. But at least dili kay daghan ang iyang matumban sad. So kini padung na ni mahigala nga syempre do naman sa mahigala pagpakita si Torre gyud niya pagsunod, no? Sa mga mando mahigala kanang ingon execute unsa gi plano naman. Kay kadto kung pagkadakupa mahigala ni former President Rodrigo Duterte mga sukintig paminaw. Kini ni ang real talk lang kita, di man gito ingon niya kanawa to mo plano man gito. So, well executed to mga plano pagkadakupa, no? Ngani, gusto pa ganing hilain pa mga ituri mga sukintig paminaw. So, kini ni ang, kuhan gini siya. O kung sa ipa-execute ni mo, isip good soldier mahigala, ma-execute na ni Turi mga kaigsunan, So, iya gito na execute, bahalag magkinaunsa na. Iya yung gisunod ang plano, pinagin na ni John Vic Remulla sa iyang giangkon dito mga kaigalaan sa interview ni Pinky Web, nga sila maoy core group, si Presidente Bongbong Marcos, si John Vic Remulla, si Gibo Chodoro o si Eduardo Anyo, silang upat maoy core group ani. So ang ilang mo execute dito sa field, operator mga higala ba nga kuan giba, no? Mo execute sa field sila si General Nicolas Torre karon na Major General na o si Brigadier General Jean Fajardo, sila mo ni execute dito sa ubos mga higala pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte.
Straight to the point. So ikinalan ko no nga i-uphold nimo ang konstitusyon, ha? At all times, ha? Gipahinumduman sila mahigala, no? Pero kini amang mga kagila ang hitabua o kini si Attorney Dilgra lubnot man o tawa kini story o iya mo gining lubnot mahigala. Gipremyuhan gyud siya sa iyang nahimo sad kay lain-lain masadag pananaw ining Tore, no? Ang kadto mahigalang nasuko ni Duterte, si Tore sad hero man sad nila, no? Kadto mahigalang laban ni Duterte suko sila ni Tore. Pero kadto mahigalang mga kuan o tingos story bitaw oh. Mga anak ay mo kabalaka kay maraming nagpa-picture sa akin. Atong isgutag dugang ha kini mahigalang paingon nga kinahanglan gyud nga matud pa niya always carry in your hearts your oath to our great republic to faithfully, honestly, and unequivocally uphold and defend our Constitution. Limang kana. I-defend ni mong konstitusyon mahigala pero unsa man hitabo aron nga pagkadako pa mahigala Presidente Rodrigo Duterte nga medyo do na may dakong kakulian. Straight to the point. Do na may kakulian mahigala. Isgutan tani nga anggol mga sukid ti paminaw kay medyo alegre ni repita ha. Samtang sa pikas kabahin mga kagalaan kining campaign period na karon. Gahapon atong nisgutan to si Christian Sia didto sa Pasay nagbinastos man to mga kagalaan imbisigaran naman eh. Kay mingo man sa katong mga single mom din ha katong gusto mo shipping. Magpalista na katong gusto mo shipping. Karon niya po ilang congressman magila nagbinastos po atol sa campaign period. Doon na sa mga pick up lines kuno hay bidaning tawhana sa doy. Be ato paminawon na gud be. Unsa man ning ano man nahinayak man siya kani oh mo ni. Parang chicharron. Oh bebe. Audio kuno audio. Alam nyo kung bakit? Chicharon ba kayo? Dahil ang ingay nyo pag kinakain kayo. Uy. Balita ko, ang mga nabwa parang basketball ring. Dahil masarap syutan. Ala, sige gyud, pick up lines nga mga binastos. Baril ka ba? Pahiram kahit isang putok lang. Congressman ni day? Mo ni congressman? Di ba eskwelahan to? Eskwelahan? Maaralan ka ba? Dahil enjoy ako, pasukan ka. Gusto pa nyo? Gusto pa niyo kuno? Gusto pa nyo? Pick up lines ha? Piyawan ng congressman na eh. Lamesa ka ba? Ang sarap kong patungan! Kuyawa eh. Mo niya ang kampanya? Okay na bang audio dong? Ka ba? Ang sarap mong ipahit sa hotdog ko! Kuyawa ng klasiha. Tingnan nga natin kung magagaling ang mga taga-Napua. Galingan mo! Hotdog ka ba? Bakit? Ang sarap mong kainin! Kuyawa ng kampanya nanay no? Alam mo ba, pagkatapos kumain ng hotdog, alam mo masarap? Ice cream. Ice cream ka ba? Ang sarap mong dilaan. Grabiha no? Congressman, saan eh? Villafuerte? Oh. Taga-Napua, parang chicks. Bebe, gamay lang ha? Alam nyo kung bakit? Chicharon ba kayo? Dahil ang ingay nyo pag kinakain kayo. Balita ko, Gubernatorial candidate ni siya? ang mga Napua parang basketball ring. Uy! Dahil masarap syutan. Uy! Di ba kakilatan ka ng klasiha sa kampanya? Baril ka ba? Pahiram kahit isang putok lang. Uy! Muna na ba nang magkuhan niyang matasan? Tanawag di ba mo hiwi-hiwi ang baba? Paaralan ka ba? Dahil enjoy ako, pasukan ka. Kuyawa, no? Gusto pa nyo? Gusto pa nyo?
Kuyawa ni style. Lamesa ka ba? Ang sarap mong patungan! Kuyawa, ano yung mga officials na to, no? In public, mo ni isulti? Ang sarap mong ipahit sa hotdog ko! Wala ka, no? Tingnan nga natin kung magagaling ang mga Oh, tawa ha, kaya iyang pagkakuan? Unsa pa ni tawhana? Handog ka ba? Kuyawa ining kalakihan. Mo ni ang kwan, Congressman El Rey ni day? Congressman El Rey Villafuerte? Oh, dapoy lain ay kining usapon ni kakwan. Before Misamis Oriental. and another 6 million karon nga tuig for the offering of nursing students. Nursing sani, nursing. Kining nursing katawan sa Villanueva para ni sa mga babae. Dili pwede ang lalaki. At katupag yung mga babae nga gwapa. Di man pwede nga kung luya ng mga lalaki at tumangon sa pangit nga nurse, announce naman. Sakita na. Kuyawa. Last year, 2024, and another 6 million karon nga tuig for the offering of nursing students. Kining nursing, katawan sa Villanueva, para ni sa mga babae. Dili pwede ang lalaki. At katupag yung mga babae nga gwapa. Di man pwede nga maot. Kaya kung luya ng mga lalaki at tumangon sa pangit nga nurse, announce naman. Sakita na. Kuyawa. So kaning yang scholarship ko no para lang ni sa mga nursing, pero kana siya nga kurso para lang sa mga babae. Nya kadto mga babae pod nga mga gwapa gyud. Maoy makadawat sa scholarship dito mga gwapa. Kaya isod man kuno magkasakit ka ni store niya atubangon baka og dili kuno gwapa masamot imo sakit. Nursing nga mga babae nga mga gwapa. Noon bebe atong balikon gamay be. Dili ino ning foul kay nga katong sa congressman foul giting iya. 24 and another 6 million karon nga tuig for the offering of nursing students. Kining nursing katawan sa Villanueva para ni sa mga babae. Dili pwede ang lalaki. At katupag yung mga babae nga gwapa. Di man pwede nga maot. Kaya kung luya ng mga lalaki at tumangon sa pangit nga nurse, announce naman. Musamot atong sakita na. Last year, 2024, and another Kuyawa. karon. Isa nga nga gobernador day? Isa nga gobernador? Mao ni sa mahigala ang nihimo mahigala og kwan? Kampanya dito mga sukit ti paminaw. Kuyawa ining klasiha mahigala sa kwan? Peter Onabia. Peter Onabia. Okay. Sa unsa ning lugar gani? Unsang lugar ni sa Misamis? Misamis? Kini mong lugar? Okay, Bisaya man. Katong usas Villafuerte to dito napita mahigala sa dito sa Naga area to. Kamsor. Mga Villafuerte. Lain na to yung speech. Kini yung speech mahigala medyo kuan eh. Pero mas foul tong kang congressman day. Kung congressman kini iya di ni maayo sa niya nga dunay discrimination mga kailan kanagong kagwapa o kagwapo sa tao. Kanagong beauty depends on the eye of the beholder magiguna. Straight to the point. So ang kuyaw ani sa iyang pananaw nga mo'y gwapa ni store. Kay pwede man gwapa niya dili gwapa sa uban. Gwapa sa uban dili gwapa niya. Mo na problema diha, no? Misamis Oriental Governor Peter Onabia. Mabati ra batas Misamis. Gob, kumusta Gob? Straight to the point. Okay ra ka nang imong speech Gob? Ang
Ang imo bang paminawon una ba kanang himo kanang istoryaha? Number one day ang imong mga pamilya. Labaw na kini si Kamsur Congressman El Rey Villafuerte. Unang-una makadungog imong pamilya ba? O istorya siguro ka nga naara mo anang private place lang. Unya doon na specific persons baka imong mga classmates baka kano pareha mo kuan na pero nay mga makadungog nga uban, mga bata, mga uban pa. Nya labi pa yung pamilya na minaw nimo ngilad man tong paminawon gyud. Oy, mura mag sus Ginoo ko. Unsa man pagkaistorya to balik ko sa congressman be. Paul kay tong iya, Congressman El Rey Villafuerte. Makadaog sa ning tawhana no, congressman niya modagan og gobernador. Mas foul tong iyang gisulti. Katong siping pod mga higala foul to, pero kini mas grabe niya. Mura ra ba og kuan ning congressman na? Talong man ning tanaw nang naong anday, mura man og wa pa mo kuan, tanawa ko wa pa mo kagot. Tama ko no. Sugod ko no nis, sugod nis. Katong obserbalan ang naong nis. Ang mga okay na bang audio? Parang chicharon. Alam nyo kung bakit? Chicharon ba kayo? Dahil ang ingay nyo pag kinakain kayo. Mura yun sa niya, Diyo. Balita ko, ang mga napwa parang basketball ring dahil masarap syutan. O, sama, wa mo, Kwan? Wa mo... Baril ka ba? Pahiram kahit isang putok lang. Uy, managkagot ka bang baba tingali ani? Di ba eskwelahan to? Eskwelahan? Paaralan ka ba? Dahil enjoy ako, pasukan ka. Adoy. Gusto pa nyo? Gusto pa nyo? Kapagaw lang agi ay. Lamesa ka ba? Ang sarap mong patungan! Ketchup ka ba? Ang sarap mong ipahit sa hotdog ko! Tingnan nga natin kung magagaling ang mga taga-Napwa. Kuya mo daog masa sila no? Hotdog ka ba? Bakit? Ang sarap mong kainin! Alam mo ba, pagkatapos kumain ng hotdog, alam mo masarap? Ice cream. Ice cream ka ba? Bakit? Ang sarap mong dilaan. Ato na agi katawa mahigala pero mura Balita ko. mura magkuan, ha? Medyo ang iyang baba murag lahi man pod. Ang lawas mo nakaluya sa pagkaunwa kay gana imong mata ng lawom na ug ang buhok ng alkag pa ug sa dihang nagsugat ta imong baba mikagot na kana timaan nga misuyok ka. Malipay ka, makikinom sa barkada, magbuntagay mo og tagay, og pirmi. Kuya uning klasihas congressman mga kailan bida. Ini story may gala ugma lang to tiwasog hisgot. Na-promote si Turi may gala pero expected ang ma-promote yun, ha? Kay maayo kay mo execute og mga plano. O ngani padong ginis pagka PNP chief mga sukin tigpaminaw. Kamot imong ma. Kay dili po nimo ibutang PNP chief murag mahibos po ni nga dako ra basag nahimo na parang bibi. Miinter ka. May adlaw ka nga mag-uuka nga mutira kay gibati kag kaluya apan lisod ka sa kwarta. Foul to nga klase sa diskurso, ha? Sa klasiha tos diskurso mga kaigalanoy Ginoo ko taon. Delikado na mga kaigalaan, ha? Oo. Mikagot na kana timaan nga
makisuyok ka. Makalit, malipay ka. Wartay kong oras mga kailan magtiwas ta og mga adlaw. Sa nganta ng kinitibukang puwersa sa DYHP Arimen Sibocos kasamang Rufil Fernandez Banyok. Manamilit ka ninyo pilagis pagingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ng Diyos. Mayong buntag Pilipinas. Tatak RMN.